Sige daw pa di, anong model ito pagparestorya mo? Sulula ka, oh. Sige. 120 na edad. Ano man nga yata si... Anong... Uragong pa maghawan. Nag-aani pa. Ano na? At ay... 120 na? At ay yung ane, 120. Garo pa di... Iyan ang kakusog talaga. Nagbabayad pa sa aliko. Garo... Duman sa Bakakay. Oh, makusugon talaga. Garo pa di... Makusugon man, hambog mo pa di. Istorya nga nito. Sige daw. Patunayan daw pa di. Dahil man yan kay Bako si Lula. Tana sa Bakakay pa, nagbabayad nga. Istorya man sana pa na ito sa imo. Istorya! Siyempre. Oh, may lula ka man araw ka. Ay, guwa. Oh. Araw mo pa di. Sulula ko. Oh. 110 pa man sana edad ka ito. Lamang pala nga ni lula ko. Lamang. Garo Tapos, baga sa lula mo. Garo. Istorya mo. May halo naman hambog. man nga ni. Istorya nga ni. Istorya. Oh. 110. Ang lula ko. 110 na pero teka matubod pa de. Oh. Uragong pa sa latian. Naglalati pa. Ay parehas man sa nakikan lula ko. Iba man nga ng lula mo. Ah, sige. Siya dahil man siya nagagamit kay Karabaw. Ah, Karabaw ang gamit niya. Manong-manong, mani. Ay, nagmamalumanaw. Ano? Nag-aarado. Nag-arado siya. Gamit si Karabaw. Akong Karabaw. Mani. Siya mismo? Siya mismo. Oh, siya mismo. Tigsakal niya so. Uyug-uyugon mo. Ah. Dahil ka naman matubod. Grabe ka kusog bang Ay, kalula mo. sus. Una ko baga, so Karabaw nagtatrabaho. Siya pala mismo. Siya mismo. Ay, tig-arado. Tig-arado niya sulo. Oh, uyug-uyug. Dahil ka naman matubod. Idaog man ang gansulula ka. Pero, baba pa ang edad nga nita. Sulula mo, 120. 120. 110 pero siya, nag-arado. Pero siya mismo. Dinaog sulula ka. Sulula mo. Ano man naman kita kilulaw? Ah, sige. Ay, sigurado. Dahil ka nang ganan lumang kilulaw. Lalangkaw-langkaw Oh. mo naman kidiitan. Siyempre. Oh. Daw, kastay daw Sululo ka. ko. Madawag ko. 150 na ang edad. 150. Oh, 150 years old na. Kama-kamakin mo. Aram mo kung nag-ano pa siya. Sige. Uragong pa lumangaw eh. 20. Garo pa diya sa lao na ni hambog mo. Uragong pa sa pala ang kan mga sira. Pataday naman Bibabiyahe ang ma- igo. Ay, sos, malinawunon pa ang mata. Malinaw pa sa malinaw. Malinawon talaga. Sige daw. May luluko man kayan. Sa kuya 150, uragong pa lumangaw eh. Kung sa lulo pa di, mas lalong matindi ang lulo ko. Nata na naman. Ang lulo ko, 140. Ay, di lamang na naman nga yung Lamang luluko na sa naman edad. ang lulo mo. Tapos, nag-ano Puri siya. din na naman kita magkataraluhan ka. Ini, Oh. ang lulo ko, 140. Mm. Pero, uragong pang sumakat kinyog. Ay, di sakat pa kinyaw? Oo. Ang 50 hektaryas, sarong oras, nasasakat niyaan, gabos Grabe na naman ah. Ay, sus, Daw wala. na naman lamang sa luluko. garoma na. Huninganin mo na. Oh. Tigsakat niya ang gabos. Sakat niya na, hakot niya pa. Sa laog kisarong oras? Sa laog kisarong oras. Pirang hektarya? 5 hektarya? 5 hektarya. Grabe. Kung dahil ka naman kayo lumakaw-lakaw naman. Sus, malasip man. Dinaog na sululakaw, dinaog pa sululukaw. Ano pa kayo na? Ano naman na? Palakaw-lakaw na ako. Bahala ka daw dyan, de. Pa nga natatapos ang istorya, oh. Daw na nga naman sa ambaw. Ay, sus. Sambog mo man, ano? Ano na nga na yun? Sige. Ko niya. Bado ba ako? Sa masunod ko na sa iyo, istorya. Nagaroon ka ng tutubod.